daghan kayong mga panahon nga mo-complain ta sa Ginoo usay makapangutana ta nga nganong yun-ani atong kahimtang samantalang ang uban bisag wa kay naning kamot nga dato man. Usay makaingon ta nga nganong dili man patas ang gihimo sa Ginoo. Nganong ang uban nindot kay trabaho, nindot kay balay, dagko kay mga sweldo, daghan kay mga negosyo, sinaw kay mga sakyanan, samantalang kita anaa ta nagpuyo sa pobre kayong kinabuhi. Kitang tanan gihimo sa Ginoo nga patas. Ang pinaka-importante maura gyud ang kalipay. Ang pinaka-importante nining kinabuhi ang mga igsoon dili ang profesyon nga ato ang nakapot, dili ang gidagkuon sa negosyo nga atong natukod, ug dili ang gidaghanon sa kwarta nga atong naangkon, kundi ang tinuod nga kalipay ug kalinaw sa atong kinabuhi naangkon pa nimo karon. Mag-unsa man ang kwarta, mag-unsa man kining tanang butang nga atong nakapot ug naangkon kung dili ka malipayon. Useless, di ba? Matod pa diha sa sulat Ebanghelyo ni San Marcos 8:36 miingon siya, unsay pulos sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya siyang kinabuhi. Wala gyud. Di ba? Bisan pag un-on ang imong balay ug kwarta, niya pagkaugma mamatay ka sa may pulos. Ang Ginoo wa man magdili ani mga butanga. Kay miingon siya diha sa Mateo 6:33 miingon siya, apan una pagpangita ang kingharian sa Dios ug iyang pagkamatarong kay ang ubang mga butang igadugang ra.